Uy, asa naman po ka madto? Wala. Ayaw saglakaw, palanungin sa tong motor oh. Subo na pod. Iniyar kag sinugo. Palandungin sa tong motor, gusto mga kamlaag. Sige uy. Kamu nagstorya. Sige pinugo eh. Gusto ko, vlogin ko. Ay, saglakaw, siligi sa tutugaran do, kay hugaw kayo. Grabe po, subo ka lago lagi ko ba. Sa. Eh, Kamlaag, paniligsa. pinugo eh. Ikaw hindi malihok dra. Patay na nga. Type na ikaw mag-ikot lang. Nga, nawala mo. Saan ako? Ayos lang, itugay sa tong kanding dito. Kumamahan na sirita ko tiyan. Puro kayo tumangin ko at paglaan ko. Ay, lula na kong inildi. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Launch attack! Mga bubo. Initiate retreat! My tiger has been with me many years. Yeah! Victory! A few moments later. Wala nga, tayo dugay. Dugay, baka itong kanding, no? Tuwa ko dito. Hoy, di store! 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 Patay ka bulan. Dugay ang kanding ko na. Store! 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 Matay, nagstapa. Ito ni mga email ron. Puro na siya sugo. Nagpadako na stiyan. Ay, diba? Stop! Yawa ka mata ka naran eh, kadrili ay! Isog lakaw. Siligi sa tutugaran na ito, ugaw kayo. Stop. Ayaw ka balaka, wala may kurat Natural sa amo, ang pagkasipa Kasikin sa tong ganahan, dihang mo sabay Sa amo ang sound trip nga palabay Sa oras Pawas ka laay, beer ug tanduay Kinsa tong mo sabay Ali na jam taman bino Ayaw ka balaka, bisan no patikan Di may mga bad guys, puros may buutan Ayaw ka tingala, ngano si katawa Kamura bag amats, nasa marijuana